Hello baby, what's that? Hi guys! So for today's video, mag-unboxing mi ni Troy ani akong giutang. Utang mi siya guys, tag 20 mil kapin Ginoo ko. Kuno sa pakan ako ni maimpas. Oh. Nag-invest jud ko ani guys para makabalo si Troy mo basa. Kuno sa pakan ni mapuli mami na. Pero inbisan gyud nato ni si Troy. And kung gusto mo magpa-tutor, willing to accept tutorial services, charot. Mabini, Davao de Oro, Tutagum, pwede. Charets. Natay talking pen. Alright, guys. Magtuon ka og basa. Sentences workbook na Ay, katulang ABCD na. Iyon sa ni mga workbook. Alphabet book. Kani. Sige, mag-alphabet ta. Iyo, gisian na ha. Now, si charger day dala aram. Ha? Ato pa na ako ninautang sa, kuan pa ni, months pa to si Troy ato. Wala pa to nagtuig si Troy. Wala lang nagamit kay. Marag di pa man jud to niya. Kuan. Di pa siya makabalo jud ato. Let's start with talking pen. Hoy! Wow! Ngayon siya. Let's start with talking pen. Dapat makabalo na jud ka mo basa ani ha? Wait, baby, wait. Alphabet book. Yehey! Derita sa A. Ikaw. A. Ikaw. A. Ikaw. A. Ikaw, A. A daw, A. B. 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 A sa ta A. Isa kasi mana ta mag A. Ha? A. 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 Ikaw. No, ha? A. Ikaw, A. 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 Masay sound sa A na. Wala man siguro ni siya sound. A is for... Ano lang A? Nan? Nine daw. 9? Hindi mo nga anak. Anak ko. A. Ikaw, A. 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 Ikaw sa A. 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 Kuan po din siya guys. Kuan siya ka daghan iyang language ara na English, Japanese. na Japanese, Korean, Chinese. Balik na to sa English na kay mag-Chinese ni ron awang A's Chinese. A. A. Ay dili. 苹果 Dili ay. Pingko. 苹果 Pingko. Ayan nak di man ta. English. English lang ta. Apple. Apple. Uy. Apple. Dili ang ano. Ano lang sa? Apple. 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 A. A. Ikaw. A. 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 Di dili. Ito dili. Mali man na balik ta daro ara. A. Kaya lang dun si Troy, di siya magpatudlo. Feeling kanya hard na siya ba? Dili. Dili. Dili ano? A. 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 Baliktaran yun niya dyan. Sige, dapat kabalo na kag A, karong si Manaha. A. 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 Ikaw, A. A. Sukol, mabuni ay. Pares, mabuni sa kuha mo, sukol o paistra ba? Sus. A. Ikaw, A. A. Ugma, ay sunod si Mana, B na punta, ha? Uy, sus. Murag mas mauna pa nagkagisi ning mga papila ni kaysa makakaton si Troy. Sige, bye guys na, magkuan sa ka mag-study. Bye guys, mag-study sa amin ni Troy.